Moro gyapon na masada. Alas 5 magkumabangon. Mahaw lang ko kape. Sudah na nayog sigarilyo. Pagpatupil jud ko na diri ko sa Plaza Rapid kay 24 hours mo na sila. Felix, Tuston. Kaila good. Amigo man mi. Majo na mohimo og kana ang ganing placards. Pas na mulitiring. Basta matamingan lagi na siya inom. Kami rong duha. Dire mes pantalan. Aning boulevard ba? Derbiha lagi muda giinom. Ako po may problema ni guli kay dali ra malurong. Kusog mi inom pero dali ra mahubog. Magisgot na diretso sa isang mga pangandoy sa kinabuhi. Yang mga uyab, mga trabaho ni siya kanang malitiring-litiring. Ijang uyab si Manghod. Ilma man siguro nang ijang nga tinuod. Taga norte Tubigon, Talibon. Ay, kudu sindi man ron. Naaman to'y gisgutan si Felix pa yan sa ijang mga plano. Niguman kuno pila, pagkasal na sila. Saan mo na? Laki ba si? Ayos ko, gawa na sigawasan ako. Di, iya ra. Wala ni mo. Kadyat. Ha? Hoy. Hoy. Iyaw! Di ko inom! Ikaw si Nicanor Bay? Maing buntag. SP1 Clarin. Gabi mga alas 10, ang ATM sa Tagbilaran Cooperative Bank giransak. Ubantas sa presinto, ahong kuhaon imong testimonya. Babasa ko yung labot anang boss ha? Adto na lang lagi ta sa presinto. Adto na nga istorya sa tanan nimong nahibawan. Babasa ko yung kalab na. Karidyo ka. Sarge! Babasa ko yung labot na boss ha? Chip! Sarge! Babasa ko yung labot boss! Sarge! Dito ka sa sudgikan? Kinsa ito dito? Azong buntag. Asa na si Elma? Wa na ra ba mi kakita ni sa ma'am sukad gabi eh. Asa na ba siya nag-graduation na ron? Hala sir, ma'am. Tira ba siya mo graduate ron? Pa siya mapil sa lista. Saan? Wala na balik ko. Station. Officer requesting for backup. Pagyo. Buta yung aramat. Kulog. Ikaw aduna kay katungod nga magpakailom. Kung sa ang imong sulti, ang ngayon pabor diyan nimo. Patok. Una say katungod nga mopili sa mga abogado. Ug di ka pabar sa mga abogado, ang atong gobyerno mohatag nimo usa. Di ay. Ha? Yakapatay kami, oh?
mamudyo. Bugna mo po dato. Prank lang. Nasagi ko nung buti mo. Karang 20. In the Concepcion, bound for Manila, is departing in few minutes. Visitors are requested to disembark now. Area Visita, Area Visita. Visitors are requested to disembark now. Area Visita, Area Visita. Kabihang pungutan ni ng uhin kay silingan na rin nila ang pagkawat sa isang cellphone. Kinsa ni sinong Berto? Ko kailangan ni Dja. Kinipot si Nang Santa, Dina o Rafael. Sinang Santa sige gyapon sa simbahan. Pero marag nalisuan gamay kay tungo sa nitako sa iyang bana. Ito po man pud ni niya. Si Pilik ng tiwas gyapon sa eskwela. Si Paing Muram do kayo. Pero si Lando nakagawas na sa ospital. Na kay idea kung asa si Elma? Kung ko idea kung asa na to si Dina nga magsige man gyapon og duty magabi eh.